Majong adlaw ninjong tanan guys. Muadto ko karon dato sa amang kamutihan guys. Kay ang tanawon dato nangunod na ba? Pila na ba to ka buwan pa gikas pagpang At na. gikas pagtanom? Dapat. Pat ka buwan? Kamutihan gamay. Pila ka puno ito. Murag yun naman. Medyo na laman to. So may hangat to. Unod ka na puno muna duduwa di. Pipes Katong na. kaya nakabuo. Gakog sundang mo nihang ipangubkob dadto guys. Tapos kamutihan ni Papa Gabriel. Mo to gid tinanam dihas November. No. November to. Mamal to dyan tinanam guys. So tubang na maligja ko kandila. So dari si dyan nabilin. Nananam po si dyan kamuti. O tanawon na ron og nalabay unod. Mas hindi ayog na unod. Madyo naraman guys na magkasaksak sa dinangag. Kami man sa isaksak. Naghuwat pa kong Kuya Kinkin. Tapos may gikwas Kuya Kinkin. Kaya kaming duha dadto mga ngamuti. Kayo may maghawi danis kamera. Hapdi raman nagilang klase karon. May Kuya Kinkin. Majorapod kaya ron nami kauban risbay. Tumidot pa padung ron sa kamutihan. Napagibuhat si Kuya Kinkin guys. Haris Papa Gabriel daris duzanan. Komportable man sa dari guys. Alam ang gibutangan og kalipod. Butangan na mo dari so sa limbeng kay init. Ang tangkado dari sa init dari dapita. Apay mga huhay hay. Anam-anam man lagi kang mga labhunan kada adlaw kay madyo na di ko matambakan. Ya guys, mo ni ag kamutihan na mo dari. Mo ni tinanom ni Papa Gabriel das pagkalag-kalag to guys titanom ni Papa Gabriel dari. So mang suwajan danig kub-kub ug naa na ba ni unod. Ang kauban si Kuya Kinkin. Na ba ka ni unod bi? Murang naman pa ugat. May puno ano? Dili naman guys, bantukan man. Hala, putol man. Hala rin, nay unod. Hala. Gamatoy man. Ato naman yung ilubang o gamatoy. Pero aoy, bantukan guys. Kamakakan manggod. Hala guys, nay unod. Hala, sama ko. Unod. Ya guys, nay unod eh. Lagi sa unod eh. Gaya, uy. Hala. Hala. Tutol. Gamatoy man guys. Pastila na tas ang ilubong. Laluoy lama na tandog. Ang ilubong. Gamatoy pa man. Di pa pwede. Ito sana patubuon. Pagmatoy man. Guys, kaya sa sangkan kabunan. Ipat po pwede guys kay gamay. Sayang. Dato pa to. Tarikin si Bukin. Tari ka ha. Nabaka ni unod. Namanggoy unod. Uy, hala di apod. Nagmay pa man buti ni. Gamay pa naman. Upat naman ni sa kabuan. Gamay pa man. Ah. Ay, gamay pa di. Di pa pwede. Di ba nga balik? Ano? Samad. Ano, uy? Gamay pa man, uy. Sumadas unod guys. Di pa pwede guys. Karang selain punuan guys. Bukan pada rin. Sigla ada rin. Nah, bantukan man pa din. Ha? Magkari ito siguro. Ang nabuti ka dan eh. Yan guys. Samad. Na dyan siguro ka. Ano good? Isara. Isara. Hmm? Isara pa. Yaman. Ito nga. Uy, hala. Samad. Putol. Hala. Uy, pastilahan lagi nung kumbaga. Uy, hala. Itanong nagbalik mo. Ito, tara na isaksak. Nung daman, gamatoy pa man di ay. Gugmay pa man pa. Ayasa. Ibantukan man siya. O di ay dako-dako bi. Di ah. Dako-dako rin guys ya. Gamay ka po na. Ya. Look. Ayo. Dako-dako na ni.
Hala, di guys, bantukan. Pastilan, arang gagmaja. Arang kakiyo tagunod sa mga... Arang guys, arang kakiyo tagunod sa mga kamuti, di ah. May man, uy. Guys, mara may unod sa mga kamuti, 2 ka buok. Mazo na naman pa, kakaon ka, 2 ka buok. Kinasa. Arang, kuana, arang kahiya, gibantukan. Tamak-tamakan, mangguda to guys, mo nang gibantukan. Pastilan. Primero pa pang tanam dana, mo siguro nag-adjust pag juta, or nag-adjust ang kamuti. Like among kuha dia 2 ka buok, arang luod ka jug unod. Pastilan. Majo na laban kaya sa gijahang ganas na to pang utanay. Pang laujay. A few moments later. Guys, nanglata ko na ring gamayng karni dia. Ha, nanglatin og maadjo. Kaya nang butangan og gulay, karlan og kubasa arong magsa karon panihapon. So nang latin kay labong sa jupa. Karehang isagol guys dia karlan, ating rin nahang kamuti nga arang kahimos. Cute kaajo, umang yapil rin ya. Karlan, kubasa kani mo yang isagol dato sang lutuon karon. Ara ba dili kajo kapunghad karlana guys. Diyan ni kajo. Isagol dato. Marami makaan papagabril kani mga utan-utan, kubasa. Kuan. Kamunggay, pichay, green leafy. Apoy. Nana guys, yelo ra ba di ay? Ang kamuti yelog unod. Medyo na naman ni guys, yapil na dari. Mo tamis-tamis ang sabaw. Ganahan mas gabriel og kamuti. Mahal man kaso kamuti sa merkado, 50 man kapin ang kilo. Silan. Tay tanong ba? Ang karlan. Pud mo na kumagke kadake. Medyo na naman. Ano? Na guys, sinlo na gatang mga gulay-gulay, kubasa, karlan o gay kamuti. Di na nahiwa ng kamuti kay matoy man. Karlan ra. Na guys. Gatang kani kubasa kanang hiwaon. Kaptan man jag batong og kubasa. Okay. Nagkuhan ko ano pa no, basa ah. Okay. Yan na guys. Mananig sa gul hadad to. Gulay, mananig pagkaang papagabril kanina. Manay umpay ni ja gulay. May bawal pa man si jag karne. So gulay sa izaharon. Ano? Okay ra ka pa? Kaya ba, nagway-gulay basta na iluto? Iaw. Napod. May kamuti guys deh. Huwag na hiwa ah. Para ni lunod o kapil. Ay man eh. Tapos sinabaw. Di ana guys. Nagbukaw-bukaw na gatang nilatanan. Char nilatanan. Nilapuan na dahil ni. Ito guys. Mazo na naman eh. Humok. Humukmukon. Guys, naka-prepare na daan ring ang mga utanon. Yeah. Naka-prepare na daan ring magulay o panakot. Yeah. So, ang itakuban kayo rong di makuha nagmananap. Og. Then na guys, anang ibutang ag sabaw karong humok na hiza. Nasa sa pahumukon guys. Ayan dyan na halundan si gulay. Okay. Yan dyan tataad, naghaman na darig luto. Matos akos buhiin. Kabaw. Ayan, laban lang. Padar no. Pagpakaadzog dali. Kaya kung kuan, adzog pabughat-bughat kayo na. Delikado. Guys no. Maningkamot gazang maadzog dali ba. Kaya kung no-skill ng lawas og dali. O pila pa kabuwan. Tagilaman. Tuig pa di ay. Tuig bitaw. Tuig bitaw nga na guys. Ingan sila tuig. Kanang tuig.
pa dyan mo arasag bagat kay delikado sa mabughat. Basta ka na dyan hinong problema kag mabughat. Manso pa magpuzi sa. Ang lakaw-lakaw dari lang dee. Yes na maminaw dyan no. Dyan magtuman kay arong maging dali. Tapos na ko guys kay hapon na. Malain na po na nag-hay-hay mga habo na po. Habaw, habol. Habaw. Habaw, nga sundang. Habol. Mga, on ba? Habol na to. Kaya namahok na po mga umo. Tingguan mo ako malabdi guys. Uy, dagang gulay lagi. Cuma hatag na na. Kan nanay. Ha? Kaya hatag na. Una. Yuso na. Ay gusto. Yung bunto. Uy, Carla na day. Kisin magid na. Kisin naghatag. Nanay. Ug manala gulayon. Umara? Bayad naman ko. Ano pa nasamad? Ano pa nasamad? Na. Bayad ba ko? Naghanap lang kang gulay, be. Wow, naghanap gulay ni Kinyat, guys. Naghana, oy. Napikar lang. Hala, naghana. Madyo kay bagong harvest, guys. Di, ah. Salamat, mother. Natag ni nanay. Thank you. Yan na, guys. Sarog ni mahumok na guys. Latana nagmaadyo. Yan na, guys. Sanang gilunod ag Carlan. Yeah. Kay humok naman ag unod. Ayan, hanap ang ilunod ring kubasa. Ayan, so kalong tataad, mga anami guys. Ay, arong makakaanas pa Gabriel. Saan sa pabukawon guys. Luto na ni guys. Humok na gateng gabi o Carlan. Okay, tanan ni haunon. Then na guys, luto na gamang sedaan para panihapon. Ayan. Para may ulams na kami. Alright, then na guys, luto na. Luto na gahonggi, luto nga sedaan. Panilong nila mo kay sayang sa mabunutas uwanan mabasa ana tay kamutang sa kiliran wala ka makinahoy ganiha ngadto na sa pabaw mabuntag sa kiliran naman koy kuhoy sa pabaw ko niya mama Trosod, kasod, lamabo. Magbo mo na. Alam mo na guys, masugnod na ilang kasugnuran. Baghanan eh. Sure, nada lupa sure pa der. Di bitoto, kung ano ha? Nilong na dali kahoy guys, kaya simba ko na mabunak na. Ano na guys. Maghakot kimyat. Mana? Matusod day ka, wala dapat ang day. Tapos ito isa. Daghanag kahoy. At least din sa mga kahoy guys. Murot gyapon. Naman laman. Yan na guys, naman kahoy, pundo. Dito sa. At least na namidag ang kahoy. So, kapundo na. Eh, mazo lang ang tinguan. Di na tawang problema kahoy. Gutang anak day. Thank you, Kimyat. Very good. Tabang, hangat. Tabang. Kumag-eat na ka, guys? Hindi pa. Hindi pa. Hindi gabi. Diyan ako na dyan mo eat, guys. Mama ko. Ano ba? Piti na mag-antang.
Lamok. Nilamok kong hap. Hmm. Panaglam. Wala. At least, nana guys, na may pundong kahoy. Hindi na ako mag-uug ting uwan. Ma. Kaya nga mas papagabril na ako ng low pressure. Ma. Na pa. Gara diha. Muna yung mga bit-bit guys, basta mo atukos buhiin. Kada uli na magdakog kahoy. Muna, hindi hangi pang mga dadto. Lagting na sidya. Mo. Ha? Luoy gani mo. Nganuloy man nga baskig man ang lawas. Wa man ka. Wa man ko uban. Ampo ragad sa Ginoo kanunay. Tagaan kanunay kabaskig sa lawas arong makalihok og tarong. Oy makakulian. Oy, nipalit ko papel ni Kimyat ganiha guys ya. Arong magsuwat na sa isang name. Pag write your name ka. Mangana. Sa imongan? Iliyak yung burato. Very good. Sakit pa yung danggan? Batang-batangan o katungkuan. Wa na no, hamutan. Wa na may hamutan dari sa amo guys. Lagi kay, wa na may hamutan dari sa amo. Pangitaon na na. Nagamazag heart. Oh, very good ka, Adjo. Batang ato ka. Ayo, siko-siki yung papel. Swati ka. Swati mong name ka. Na, mala ko heart. Kuan heart. Yeah. Very good. Ayan. Yes, very good ang bata. Kumaon ako ng jag heart, guys. So, relax ako karejit, guys. Okay. Kumana man ako pahaluna ang kabaw. Magkanding, ha, na po itong pahalunaan ron na. Yan na, silong na po na magamang kahoy, na human na pagkugdigamo. So, aghampakan ang nanay si Papa Gabriel. Mga anami karuntanan, umabot na si Kuya Gail. Paabot na naman ni Kuya Gail. Hindi, pahuway. Tuog, kaya arong makabawi tag kasag. Yes, no? Hapon. Una nagkaos Kuya Kinkin. Si Kim Kim. Nangaana sila. Ikaw kuya, nagkaanak ka? Una na nagkaan si Kuya Gail. Hindi nga naman si Papa Gabriel, guys. Kuha ko nga ni. Hindi, sige ka na. Harakan ko aron. Nagulay na, eat gulay. Na. Karlan, and kubasa. Bata. Bata. Liman. Nagwash siya na si Kim Kim, guys. Ganahan siya mag kinamot. Kutsara, day. Kutsara. Kaon. Matong kuhay. Eat na si Kimyat. Si Kuya Kinkinot. Ma. Kamikin. Nasa akin. Init. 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 Napasok ni Dila. Pasin ako nung nila. Pasilan. Nagkaalagi lamok dari, guys. Grabe. Diyan nagkaalamok. Ang gibantasan kay aglamok. Manghugpa. Pasilan. Yan na. Eat na na. Alam mo ko? Karatihan ang lamok. Sige na, pagana. Nahimula ka doktor nga ma. Doktor na ko, kaya ako na may tambaw ni Papa. No? Para na ajo. Sige na, pag-eat na. Opo. Nyapon. Hapon guys. Nyapon, taninjo. Diya ka manggulay. Karlan and kalabasa. Nyapon ta guys, nyapon. Una na magkaan ang mga chikiting. Wahay Miss Papa Gabriel. Sabayan si Papa Gabriel. Napunta. May Karlan guys. Alamian na Karlan. And Nagkakamuti. ay di kamuti pa Tara pa dir. Tara kamuti guys. Muna yung kinubkub ganina. Magkuhan ka tasa. Sabaw. Napunta guys. Napunta ninjo. Kaan sa tagpanihapon na ron natay energy. Yes no. Napunta. Panggaber. Nami pa. Okay ra ang lasa. Tabang. Namian. Namian ko no guys. Mas papagabay. Namian dyan basta na gulay. Gaya no. Guys no. Napunta nung lang. Pugad Karlan. Maju bang lasa.
Ako na kin. Balik ko yung magkawa. Kuya Kin, ari ko na sa higdas taas, guys. Saan man di man tamaarang Kuya Kin. Wala ko tapad. Ako Ako may tapan ni mo. kanan ko wak. Unahan man sila dari kay humok. Then saan tama na nga. Di man pwede maglunutan na si Papa, luoy. Dani mo dito ko katre. Tiaw. Balik ko sa bus. Ka, tuwain na ni Sus Oreo ka, kay luoy. Ako na, sir. Saan man ni? Oh, pastila na yan isang sapatos. Kulor-kulor. Di maarang inday, nakagtiil. Ngayon mo arang. Ikaw, tuwag-tuwa ni Oreo sa misakin. Di na maarang Kim. Di Katuwa maarang Kim. Isuot ko basta sayaw ko. Sayaw. So, ko na ninja guys, kay mo sayaw ko si Za. Di ko dito ko tiil. Budos. Bijaan mo na. Asam day ka? Dato budos. Mura. Budots-budot. Di ay, dansir di ay ni, kay mo budots-budots man. Dato likod. Kala ka, tuwain ninja Oreo ka. Pag dag flashlight, kaya may mananap. Pagtilan, pagtanang mo na agyanan. Dato likod ba? Di man maarang si mong tiil, kay taas man kag tiil. Makapagsug dire. Ha? Isa may ipasod sa isang tiil ka ng kuanan na. Para sud kong gahi. Kaya mamanig na ko. Kuan ako dari. Paadun. Good night, guys. Good night. Matuog na skimya tarong tataed.